Hi guys, masang adlaw yung tanan. Karon na may magtapok-tapok sa mga igsuon. Tuwas na dito na basic ka ng giluto. Si Ato Ruby kay mama dyan ay hilig sa kusina. Si nagluto, si Ate Gigi nagluto pod. Naggiluto sila sa kusina, wala mo kumutabang kay grabe ka aso. Paputan ko. Nalipay ko kay makatapok na pod mi. Last na mga tapok diha pa sa tuig 2019. Datong panahon na kompleto to kay nanguli ag bana sa mga igsuon, naapag mga pagumangken. Nja ag bana sa ang igsuon nga nas Manila, nas naging tuig dari pa to sa naka-apil sa aming reunion. Maulog itong namatay das naging adlaw. Wa mi magdahom lagi nga to mahitabo. Pero sige nalaman kay unsaon nga mao may pagbuot sa Ginoo kani ating kanabuhi lagi din ni mahibawan og karang naay kanos ara tataman na ning kalibutan na. Das naging tuig katong nag-reunion mi. Naganda mi dito, dami uniform. Puti agamang kanang na t-shirt. Pero karon kay pinakalit man nga panagtapok. Mao na nga wa mi naka pangandam og kanang nay aming suot nga uniform. Tuwa pa man noong ko'y mga sanina dito kato ang baligja. Wa naman ni kontaktong niingan nga mo saad nga palit. Aharang episode ang mga isuon, wala mang uniform. Tarawa laman ni doon sa guys, basta kay makatapok may bibo ka adyo. Aga mang giplano des nagi nga inighaman na mag istorya dara sa bahay. Maadto mi og dagat. Pero wa na naman gidadyon. Kay lisod pa do maglipay-lipay mi kaadyo nga na anza. Aga mga sa kaigsuon higwaos. Mao nang mo respeto lamang mi niya. Wa lamang mi mulaw sa dagat na. Maadyo ra pod kay arong agamang naong di masawat og kapagtong. Kay pagtong ng lidaan. Agam handa di jud ingon og grabing daghana. Sakto ra pod kay di man midaghan. Wa man dag ubang mga apo. Ginagmay ra. Basta ka na ipagsaluan. Magtapok-tapok lagi may samtang buhi pa ag among ginikanan, kompleto pa may mga igsuon. Kay naay uban nga anha na magtapok og naanay makuwang sa pamilya. Example, naay mamatay nga igsuon. Ano na pag ibang mga igsuon manguli og patay na gitang igsuon. Mas lami jud nang magtapok nga kompleto bag mga anak na pagginikanan. Ning order ko og ice cream kay ko alagi rong grabing inita. Maadso pa nang na ice cream kay arong mabungnawan ag tilaok. Sakto ra to daghan man tong ice cream ah. Kay nga to magi-order ng promise sa una pag birthday ni Aliana daghan man. Mga bata po dari kay gamay ra man pod. Kaya mga apo ni manang hilin mo manangari. Nanda maor to guys, magkita-kita ra unsa. Salamat sa tanang grasya nga gihatag sa Ginoo. Salamat po sa ang ate nga naa karon sa Australia. Nga ara dyan na isang kabuutan, wa dyan nagluib. Salamat ka dyan ni Muti, kaya bawa na kaupkin sa ka. Ala, bibo sila Diyan na guys, cream! Nga daghan! Kaya na kayo flavor diha! Naman ka guys, pala sa'yo. Ginobin chicken mas manding. May lamang daw ni sila. Galing membro po mo impure. Buhay lang picture sa una. Pabasa Mickey Mouse, impure. Ito sa una, sa tayo, pabasa ni tatay katulid yang nga di ako kabasa sa tungong basa. Malungkat mo ang baho, karbane, itong dahan. Ano ka gusto ay? Kasi na pagbasa ni Muslim. Silisi? Diyan, nilawat nga bright man. Hindi mo ko kabasa kay Il, dyan na may way. Dyan na pwede sa ka, ay, Adyo kasi ko ako ning liwat. Na, kay membro ka dito danis maglatos. Maduro di dego ako mo tawat na tayo. Maduro di dego ano ni ay. Plasmitit manding. Magsinag na basa tayo butaka. Nagling ko sa butaka, sa tayo. Basaan niya, sa man eh. Ako katingog kayo, di mo kabasa sa media dito. Diyan kabasa ba na yun dyan, di ba, Il? Sa kawai, tapos din, sa kaay, sa kawai. Ako kabasa doon sa other pagbasa. Kaya may way. Ay, oo, na may way. Aliw ko kabasa na doon. Delikado. Kaitan ko. Active mo basa ako, di ba ko kabasa? Nagkainamdam ako ng grade sa grade 1 ko kay 18. Kabasa hanggang ko si Madira na kasabaan ko. Nigigil ako si Madira. Ikaw, wakay hilig din na. Wakay hilig sa papel og lapis. Ibuno ko buno. Hindi mo ko kabasa. Panas budo. Budo. Danilo Ayuga naman ang ang tudo ka maisra na po may mirsi kay nabisa-bisa yung si balik-balik. Yung si balik-balik na ka din kakabasa, di man ko kabasa. Yung pa din mo.
Hala, nagkagupot na. Ano ang mataas ko kinabuhi? Ayaw mo pa away-away. Natural naman natin. Naman hindi yun, klaro. Si Kukma, may son labaw pa siyang kinabuhi. Ikadua, si Kukma ayaw mo silingan, labaw pa siyang son. Tauran mo inaan, naman, ano mataas yung kinabuhi. Mauri, mong silingan tayo, mong tiplahag kape. Klaro. La, kabot. Diyak mga bata, umanin ito ba? Mga dagko, minaliguro. Mga dagko, minaliguro. Ila ko na mas gail. Dapat ice cream. Sila naman ay papuan siguro. Para ma-enjoy. Pagkabot lang mo, kut-kut. Inagkuha ni mo. Sorry, eh. Hala, may mandiay na. Alam mo mandiay flavor. Ang mga batang dagko mo nila. Nagburog mo tiguan. Ay, taksi ko ay. Action pa mo jato. Beo. Be. Wow, Bio. Akin na lang yan, Day. Kaya matagal man ang gabi nila, Day. Masag mo sa pinto. Sa may mo maring. Manggaho maring. Yung kataw maring naman. Walong ka na ron. Naramay taon na. Tinakos. Libre lalim kutuot. Yan ang tutong singit ay kay. Kung ganihan na ginay magkinuutay. I love you, Mama Dede. I love you. Hamak giyan, Mama Dede. Ilisi ko, Day. May daw sa sir. Nasa Christine. Umabot pa kaanid si Bonnie Espin. Pero taban siya ng pinag ice cream. Siya katong punon. Anong gilag mahay? Nalagi paningat na. Nanay. Jack, sinanay. Hala. Kawal ko nung nagtiguang ti. Abay, gati. Kasa lagi na. Magkananay. Ano yung flavor mo tayo? Pila anak, pila. Sige, pinangga din nanay ni Adoy George. Habi Adoy ha? Karang isang kuan. Gawon. Ay, kuan mo eh. Kaya tubang, papalit sa tubig. Halagi paningot na. Natuwa na nagkuhan, singot. Partarak na na. Ang ilat, pwede na ang hinga na kayo. Ang ilat na yung uga. Hindi na yun. Paso na nga. Nami na nanay, kaya natutuwa ng singat na isa. Ano ba yan? Mana. Umaga. Kamus po yan. Ayan. Banta tayo ko na siya. Alright, son, ta isa. Lagi isa. Sprite, oh, Royal. Video kayo. Eh, mag-video sa kanong kauto. Sige, sige. Rese. Kami sa gang kami lang. Uno. Para ni sa atong tanang magsuon ng gilitanan. Kapitang tanan, magkita-kita ang mga buhi pa. Karoon tayo mag-istorya na ikaw ang meeting sa ating sabot-saboton sunod na pod mga tuig. Ready na? Sa daw. Ang gagawin ingon sa nanay. Imuhang number ug imong edad atus nga. Okay. Ready? Ako na. Ang kawit. Dahil gusto nga udagan. Ready? Satu bang. Libot-libot. Tujuk. Number 2 nga guwapa. Mo ni say 55. Rekam. Kami ni Andre. 54. Ato bang. Mo ni kinagwapahan og ginayawan sa una pa 52. Number 5. Very siya. Kinagwapahan pod nga ilagan. Ay, 50 pa. Masidil na. Ito sa ba? Ikaw lang. Pangalan natin. Liwat mo ang ilaw na.
48. Okay. Alam ko dito. Kape. 45 ang edad, pero murag 18. Salamat sa Waisun. I love you all. Sunod. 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 Dali. Wala! Kawan mo! Basta ka na! Gracias, Gino. Sunod. Kasi 43. Ika na po, garaon, 41. 40 pa di ay. Kalimot sa edad. Ay, kasi 38. Pinababahal. Libot! Libot! Ibot po, ibot. Sunod! Sunod. Kasunod, uy! Gabriel! Ka 31. Dosi! Wala ka tuod! Kanay, kapila ka rin! Ika 13! 34 sa looking 16. Ikaw na, ikaw. Yara. Ika 14. 32 anyos. Ikaw 15! Oy, paraihi, pero guwapa. Paraihi pa rin. Magkakaigan, alam pila kinatay, nakalimot ako. 31. Oh, Aki ka ni si Tata. Buto. Sabi na. Dali. Dali mo kanina ko. Dali. 16! 28! Ansa! Sinayawang tayo. Okay. Dara ko ba na? Naman na, naghilaka. Dara ko no? Dahil ako taglayan nga. Sabihin, kami lang napiliin eh. Nay, napiliin na ni May ka na. Kasi lingkod, duha-duha ka lagi barod. Dali, sana ka na ba? Dati ko, tanan ba? Oo, lingkod. Dali pa ba? Hakatong nga ba? Dali. Ihalig na yung mga barugi sila diha! Barugi! Nahanap, waiting, nakagubot doon! Dali ko tumig ba ko sa iba? Okay, mga... Isa mag-picture? Alabira, mga kaigsunan! Picture. Pictorial na, pictorial. Okay na? Kinkin sa may gamitin picture, may kukwin? Oh, sige, pwede na po. Isa. Okay na ba? Hoy, pagibutan sa mo galing sa muna ko. Baga mo kaya lubur sa lang tatay, bukab din mo. Ang sama kanina, portrait mo to. Siguro na mga amo. Ay, nagsarbay ha. Pili laman mo dani. Kamuray adjust, bala mo.
Nja, tarawa lagi lami lo kaning ga nagloob no. Kasama itong gisilb na yung Jesus name. Silver brother Jesus. Pagdi, siya alam ko no kay katantay unong anak. Siya alam ko katantay unong anak. Kawagin mo ka na ako. Wali ko niyo sang edad. Ingon manggod. Ingon ka. 54. Kamay lang daw. Agpasan, karon day na. Hoy, yun na. Picture mo kayo na humarag meeting. Uga pa namatay, dagat ng dami karon. Alam, may lagi nang makagawas agad ng masamang loob. Nanghanig! Halos Aliana. Aliana, yapil manggod to. Ang dad mo sa Aliana. Sana waloy lamang ta kay narataganin dagat na tatako pa na itabo ano. Ang si Aliana. Sige na lang, magkana namin wala kag Manila. Balik na. 1, 2, 3, smile! Ay, sawgis ang ina. Napigak siya kayo ko na ako si Bustanan ka. Go! Asaan? Wala mo on! Tara na! 1, 2, 3, smile! Tasa! 1, 2, 3, smile! Mga manay pong mga lagos. Lalala! Ano naman lagi pahila. Gusto na! Hilak na! Dali! Pagkira na! Linya! Ala, hanig! Ang mga senior citizen, barong! Hala! Mga senior citizen! Ako grang ba? Agalo eh! Ano man ka? Namayo ha? Kapran tatong ilad. Ha? Sabi ko niya! Patigil! Ningen ko kapran tatong ilad haman putik tail. Kami ba ta? Ikarap laman! Pagik anak ko. Ala! Topan sila. Kano! Kano ka mo! Dahil apat kalaki! Lalaki. Mon, ipat kalaki na ah! Grabe na eh! Ipat kalaki, mga gwapo rin mga anak laki na eh! Mga gwapo rin yung mga anak laki na eh! Parang mga artista na eh! Rahini, labaw ni. Hindi mo siya ano. Dali. Ay, Mga parihin ko na silang tulo. Parahini. pili! Tim, kawat ako may ni! Uy, parang kawat ako may no! Kamera! Lalaki ma. Sa bintana. Oh, kani! Manis ko. Di mamilihay. Ismail na. Tim, kawat ako may oh, kami kawat dito doon! Ito ulan sa bebe. Wala kami! Basta kay nahulog sa kanang ba. Dagan ko sabay kan hadlo ko. Kapag doon! Ini sa tayo pagsipaon si Maho. Sige, dyan na si Sila nilakot! Kawat ako ang butilya! Bagla! Kaman, Mir. Kaman mong kasaba. Sige. Wait, tim Katong sipan. Katong kablo. Ano to nga nga sipan? Kami doon din! Bali. Ako indagan ko sa pa! Kani Tim, kawat ako Sirlin! Kinawalata ko no. Dim sneak roll kitang tulo. Sneak roll. Tiri ko na par. Ah, ursa! Ay tiri ka na gani mo. Sa Manila team. Kawatan gyapon, puro kawat. Ako na di may labot din na. Wadyo ka experience sa kawat-kawat. Puro kawat ang buta. Kani may experience sige maghubak. Ako experience dyan, mga kamang-kamang ano ba? Nami lagi da. Di ba dan Isang doon natin ali pa. Pagdala mo kay sudaran ka na si Ring! Pwede rin na kay mga unggo. Yung ginayan eh. Ay, na may lagi kay kapsulis. Bitaw. Dala picture ba? Oh, dali nakikita na sa pili. 1, 2, 3, Tas na. Hi day. Pero di halagot. Tore, mula ka Manila, balik ka sa Insimita. Mular ka na ron? Sila manang. Tuwa na, mukat to na. Ugwa pa antay, namatay. Tapos dagat ron, katunong. Pero ni talambod no. Pagtungkot ta. Bye, hindi na makaligo ng dagat no. Hindi na. Kasi wala na si Lolo. Hindi mag-iyak-iyak doon na sa magkilakila, Prince. Pwede lagi. Hindi dapat mulubog. Kaya kayo ka. Oy, ang bilado. Kita talaga na ito dong. Kaya, ano na lang yan. Loy lang ng bata. Ibili naman ng bata. Sa biyahe ko. O na.
Nihuli nagkuhan. Para si Simita. Nga ganas Manila. Ako enjoy ko karon. Dagong. Still water. Jalpin. Kasi lang nanay. Motor mo ron? Wala. Hindi na mag... pumikma. Muna ka lang may kaduming ko di. Siguro sa bado. Cek amping. Engka. Muda na ho. Kalang muda. Okay naman natin. Engka. Dulu sa kanunay. Ang ipakita ba nagkaon ko sa buwak niya. Garo si Pula may kay basin ko nang mamunit na natugbukan on. Kabalit mo ko. Engka. Hala. Na jang gikap tanwagan ni Buhi. Engka. Ang gipatanaw gikaonahan na ba? Engka. Ta. Nada lagi na. Ta. Engka. Ta ta ta. Ta ta ta. Sabutan ko dagan na to. Na.